Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Friday na mga higala no. Unya pizza 19 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2025. Ayan, no? So, kumusta na mga higala? Nang hinaot kita nga naa kamong tanan sa kapiskays panglawas, no? Walay ubo, walay hilalat, walay sip-on, walay arthritis, walay kining, wala maglain ang ginhawaan, wala tanan. Pero nagginhawa pa. Importante kaya nang nagginhawa pa ta kaysa wala nagyuta magginhawa. Ayan, no? Importante gina, no? Nga ginhawa pa ta. No, so padayon ta mga higala no sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon. No, ari na ta mga higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Cardinal Jose Advincula, ang obispo sa Archdiocese of Manila, nanawagan karon sa mga Pilipino nga pakipagbatukan gyud ang korupsyon, pero pinaagi sa malinawon ug kanang gitawag na tug konkretong aksyon. No, makita ang aksyon gyud, dili ra kay puro sa pud istorya. Kana bang sige ra pud tang yaw-yaw nya wala pud tay gihimo. No, kinahanglan nga malinawon unya dun na gitay gihimo. Ayan no. Na ikaduha, aratawang higala sa Vatican News, Armenian Patriarch gidapit si Pope Leo XIV nga busita sa Armenia. Mahinumduman nga ang nanglabay nga mga Santo Papa nakabisita gyud usab sa nasangpit nga lugar. No, busa nabisita gyud no ang patriarka sa Armenia Apostolic Church nga giadtuan gyud nila si Pope Francis og didto ila kining gidapit. Mao kadto higala mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon. Bino ari na ta mga higala sa ato ang kining arita sa ato ang Saint of the Day. Boy na mga higala no. Ang atong santo karong adlaw mao si San Januario, no, Saint Januarius, no. Born during the time of the persecution of Christians during Emperor Diocletian in 305. He was arrested and was made to renounce his faith. When he resisted, he was thrown into the amphitheater in Pozzoli, Italy, to be crushed by wild bears. His feast is celebrated today. That's the pa kini si San Januario mga higala, kuanday kini panahon ni Emperador Diocletiano nga gidakop in town kini siya no. O niya kay Kristiyanos man lagi ni siya no. And then kuan siya nga isalikway ang imuhang pagtuong Kristyanismo. O niya kay wa man siya di eat siya dito sa amphitheater o dito gikunis-kunis siya sa mabangis nga mga beer. Masa man ang beer? Uso man ang binisya na uso. No, sa ato pakilabihan labag na katag-as kay mga labihang tag-asa kay na mga higala bangkil, no? Nya bali po ng kusgana, no? Delikado kay na, no? So karong adlaw mga higala gihinumduman nato si San Januario. Saint Januarius. Bino ari na ta mga higala sa ato ang istorya gamay itong kanta sa atong kanta no. Balik-balikan nato to kay muna mga mumanay gisugo ni obispo no. Sa mga kuan nga ato gyud nga pakigbatukan no, ang matod pa pakigbatukan gyud nato ang flood control issue. Ayan no. So kanta natong hala ha.
flood control, maoy, asa ba na? Dili na ang taang tono ana higala kuan katawitang ang galing. Ang galing no. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta. Nasa pa, nabalikaw na. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, sigurong madato ka. Ayan. Si Sara Diskaya og iyang bana, labihan na karon nga datua. Ang negosyo nila ay pangkontrata, flood control ang kinaham nila. Presidente Bongbong ang natingala, flood control nga project kun hain na. Kontrata tananay na, kontratista tananay na bayran na. Pero ang tubig baha na apa. Flood control, maoy proyekto nga, daghang kontrat. Flood control, maoy proyekto nga, daghang. So ganyan, nabalik ko na. Ang galing, flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, dako ka ganansya, siguradong madato ka. May mga senador nga gihinganlan, kay nang ginakadawat og komisyon, gitagaan man kuno sa kontratista, dili jud mo ang kun bahala na. Okay. Ang galing, flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, daghan kang ganansya, sigurong madato ka, sigurong mapriso ka, sa Ginoo balik na. Flood control, maoy proyekto nga, maoy flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta. Kasi panalibog mo noon po. Ang galing, flood control, maoy proyekto nga, daghang kontratista, ganahang mudala, kay daghan ang kwarta, sigurong madato ka, sigurong mapriso ka, sa Ginoo balik na. Malibog pa ko may gala sa akong mga ginimong kanta, pero mamaster ni Madugay. Ayan, no? Pero, no, padayon tamang gala, arin na kita sa atong catechism. Catechism na ta. Uy, ano man eh? 8 minutes pa man. Okay, no? So, arin na tamang gala sa atong catechism. Abi na may gala no nga atong catechism, kabahin kini sa pagbasa sa Biblia, no? Pagbasa how to as Catholics, no? As Catholics, how do we read and understand the Bible? How do we read and understand the Bible? Unsaon man nato pagbasa ug pagsabot ang Biblia? As Catholics, as Catholics, we don't rely solely on our own personal interpretation. No? Isip Katoliko, kung nagbasa tag Biblia, dili ta mosalig lamang sa atong kaugalingong panabot sa Biblia. We need the guidance of persons of authority like priests, bishops, cardinals, and biblical experts of Catholic religions. Sa ito pa, no? So, number 1 kina, we need the guidance of persons of authority like priests, bishops, cardinals, and biblical scholars, Catholic biblical scholars. No, because the Bible, nganong ingon man ni ana, because the Bible is not like reading newspapers. No, dil ang pagbasa sa Biblia dili parehos og nagbasa-basa ka og newspaper, no?
there are many things that we should take into consideration. Daghang kayo, ano? Pagbasa nimo sa Biblia, daghang kayo mga butang nga angay nimong mahibaw-an. For example, the historical and contextual meaning of every word. No, kay doon naman yun ang mga words sa Biblia pwedeng interpret literally, pwede po historically, pwede po kanang contextual. So ang konteksto yun importante na siya. And of course, there are literary genre, no? Sumuna, no? Sumuna nga, like for example, ang pag-interpret sa Bible, daghang kayong pamaagi, hermeneutics, of course. Doon ay literal, no? Unya, sa literal, dili pod kay katura pong imo ra gyud pong basahon ding mauna, dili. Sa literal interpretation of the Bible, imo siya nga tan-awon kung unsa siya nga klase nga pagkasulat, no? Historical there, because there is prose and narrative kanabitang historical accounts in Exodus, na ay poetry kanang sa psalm, dahil mga proverbs sa book of Proverbs, sa law codes sa Leviticus, sa prophecy Jeremiah, sa kining letters sa Pablo. So, sa ato pa kining tanan ato ni silang kanang kinahanglan nga naa gyud ta, nga kinahanglan nga swito gyud ta nga mo interpret kung unsa man nga partiha sa Biblia. Historical ba ni, poetry ba ni, proverbs ba ni, law codes ba ni, prophecy ba ni, letters ba ni, gospel, no? Narratives about Jesus. So, medyo gyud kinahanglan gyud ta og guidance. Hindi man lagi ta swito ana. Ako di ko pare man ko, pero ako moauhag gyud ko ninyo nga kung dili ka swito kabahin ani mga prose narrative, poetry, proverbs, law codes, prophecy, letters, gospel, no? Mga kining gitawag natong nagkalain-lain nga mga genre, ayaw og interpret nga ikaw ra, no? Kabalo kag unsay gihimo nato, no? Kinirag yung Bible sharing. Nya kana ra bagay uban nga kanabit labi ng mga laing relihiyon magpaingon-ingon nga mag-Bible study. Dili ayaw mo salig ana kay dili man wa man na sila kalagmitan gyud ana, wala na sila, dili na sila equipped sa matud pa necessary knowledge about on how to interpret the Bible, no? Kinahanglan nga as Catholics, ako na ginaingon, we should not rely only on our own personal interpretation or own personal interpretation of other people. Kita kining mga person of authority, dili ni ila own personal interpretation. These are the interpretation of the entire church. Muna din na, no? Kasi ato pa dili kining mga persons of authority, wala ni sila nahimong wala ni sila ingon nga nahimo silang persons of authority because of their own personal interpretations. Dili. Ang ilang naangko nahimo ni sila nga persons of authority tungod kay ilang daghan silang nahibawan kung unsa ang interpretation sa simbahang Katoliko ni ining mao nga teksto sa Biblia. Klaro, no? Sa tupa kana bitang uban nga mag-ingon nga kana bang gitawag natong Bible study, ang uban way ana ilahap own personal interpretation ra pud nila ang ilahang gitudlo. Ayaw ana kumunay nahitabo sa mga kanang mga namulag sa Katolikong simbahan kay ang ilahang personal interpretation ilamang gipanudlo unya lakuan kanang unfortunately daghan po nanoo
muna nahitabo nga daghang kay mga fundamentalist groups. So ayaw gud mo ana, no, kay matud palagi ang Bible should not be we should not rely only on our own personal interpretation or the personal interpretation of other people. Dahanglan nga ang ato ang pagsabot sa Biblia, no, binasig yun kung unsay panabot sa tibuok simbahan. No, gato pa dili ta maghimo-himo og ato ang personal interpretation lang. Kinahanglan nga binasig yun kay ang simbahan pod dili na yung usa ka tawo ra. Daghang kay mga biblical scholars, kana mga biblical scholars kabalo kag unsa, no? Tag 15, 20 languages ang nasabtanan na nila ang kabilda na niya. Dili na basta-basta na sila when it comes to interpreting the Bible. Kay di kana po sila dili po na kana pong mga biblical scholars ang ila pong ituduan na dili gyapon ilang own personal interpretation kung dili kung unsay na uyunan sa tanan nga mga Bible scholars. Kay dili pa malaingon nga ikaw Bible scholar ka, entitled na ka nga mag-interpret personally ana. Dili imo pa nang ibase sa personal interpretation sa uban ug inyo pa nang uyunan kung unsay buoti pasabot ni ining baong bahina sa Biblia. So muna nga dili kita, no? As Catholics, as isip Catholic, sa dahiran ng uban kay mo man nang namalhin ni sila, kay mo man nga mamuak na sila og kining mga kuan, kining mamuak na sila og kining mga imahe o uban pa na dinha nga ilang gipanghimo tungod sa ilahang personal interpretation of the Bible. Kay kung nangutana pa na sila unya ang persons nga ilang gipangutana nasayod pud kung unsay interpretasyon sa simbahan ni ana, no, dili ginaon ta sila mamuak og mga imahe. Kaya nga naman gi-estudyuhan man nagmaayo sa mga biblical experts. Diya ka ng pagtuon na dili na sayo. By the way, ato nagbalik-balikan og baha kay medyo ulo api kay taga mayron. Kay munda dako kay na siya nga angay kayong batonan kanang likayan ginato kanang atong own personal interpretation of the Bible. Ang ato ra kung makabasa kita, matandog ra kita, may mga pagtulunan nga atong nahuna-hunaan, amoy ato nang buhaton. Ang pagtulunan lang dili day nato nga making argumento na dayon ta kay nakabasa ka sa Biblia mo ni ang gisulti ayaw. Doon kay basin og personal interpretation na nimo. Mangutana gid usa ka. Kunya imong pangutan-on siguro nga ngiyapong gitubag nimo dili pod ang iyahang personal interpretation pod. Dili mo na nga kinahanglan nga taga-simbahan gyud. Nya ang taga-simbahan pod, no, ayaw pod mo tubag na mangutana ninyo, mangutana mo direkta pod pangutana mo sa mga pare. Nya kami gani mga pare, dili po ni mo direkta gyudayon og tubag ni ana pinaagi sa among personal interpretation. Mubase pagbigi hapon kung unsay interpretasyon sa tibuok katolikong simbahan. Klaro? So din siya ko to pabalik-balikan na nato na ugma, no? Kay wa kay bitaw ka nang uban lagi nangalibog na hinuon kay personal interpretation man. Nya ang ila pong gipangutan-an personal interpretation per gitudlo dito na delikado na, no? Okay, so di na lang ko sa takutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acam, sa ngalan sa Talahorong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa ngalan sa ato ang station manager si Paduram, ako nagpasalamat kaninyo sa inyong pagpagtalingog. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.